Sa pool sa CCTV, ang usa ka lalaki nga nangawat og manok panabong sa usa ka balay sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Ang sospek giling misibat dihang gipaghot og iro. Nakaalerto si James Paulo Yap. Sa kuha sa CCTV sa usa ka balay sa barangay Cogon sa El Salvador City, pasado alas 2 sa kadlawon ni adtong adlawng Biyernes, kamatikdan ang usa ka lalaki nga daw naniid gawa sa balay. Hinay-hinay nga milakaw palayo ang maong lalaki. Apan paglabay sa pipila ka minuto, mibalik kini. Sa laing anggulo sa CCTV, makita nga misulod na sa garahe ang maong lalaki. Hangtod nga hinay-hinay niining gipunit ang usa ka nagbatog nga manok panabong. Gilayon siyang misibat, human mipaghot ang iro sa tagbalay. Sumala sa uploader sa video nga nakahinabi sa GMA Regional TV1 Mindanao, giputol matud pa sa lalaki ang ilang cyclone wire nga kural. Gikumpirma sa El Salvador City Police Office ang maong insidente sa pagpangawat. Nailhan na matud pa sa kapulisan ang kawatan ug manok. So possible ani sir is kani ang forcible entry man to iya sir, robbery. Basihan pa man pud nato sir kung asa siya ni agi, kung naa ba siya gipang-kating-kating didto nga mga sa kural, and then kung kanilang pud sir kay isa ra man ni ka manok, ato pang ikuan sir karon ang El Salvador CPS kung unsa nga kaso ang ilang gi-file or either theft. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.